Kauban ang inyong mga amigo sa kahanginan. Ayon, Mark. And ayon, Angeli. Dari sa Agristoria High sa ATI Webinar Series Season 5. But before we start, dari sa tasa, Oh My Gulay! Find the gulays and win a load challenge. And here are the mechanics. Kagir friends, humanan ninyo og tan-aw ang episode kay naa kami gibutang nga picture sa tulo ka gulay sa nagkalain-lain nga part sa atong episode. Find the 3 gulays and PM us and you will win 100 pesos worth of load. Oh my gulay! Our Oh My Gulay last episode are Nag-extra baggage si cabbage. kabugat na lang gid sa cabbage. Pagpakini sa kutis ang kamatis. And never naging paasa si kalabasa. And our winner, ang dating host nato sa Agristoria High karon nga avid viewer na nato, Miss Cassandra Camille Sabasahe. TMR your mobile number for your 100 pesos worth of load and claim your promotional mug dari sa center. Kuya Sai, did you know nga kada May, gina-celebrate nato ang Farmers and Fisher Folks Month? And this episode is a celebration of our farmers, our heroes. Mao mga ka-friends, bida karon nga episode ang usa ka farmer gikan sa Claveria, Misamis Oriental. Usapod sila ka learning sites for agriculture diri sa Northern Mindanao mga ka-friends. Ilahang ibida ang mga teknolohiya mahitungod sa pagpadako ug pagpadaghan sa ito. Magtuon ta gikan sa mga bida farmers gikan sa Donna's Garden. Mr. Catalino and Donna Estribor sa Agristoria High sa ATI Webinar Series Season 5. Hit na hit sa Hito Production and Management. Maayong adlaw mga ka-agri friends. Welcome to Donna's Garden. Diri ninyo makita ang nagkalain-lain ng mga produkto tungod kay ang among garden is an integrated farming system. Ato pong tun-an karon og unsaon ang pag-produce og fingerlings Sa hito. Kay mauna na karon ang Pinaka-in-demand. In-demand karon. Pagkaon. O low cost pag yun siya, but very rich in nutrition. So, welcome sa among gamay nga farm, pero daghan og sulod. No? Aside ana mga ka-agri friends, human ka makakatuon unsaon pag-produce og mga fingerlings, ato pong tun-an og unsaon nato pagluto, no? Ang nagkalain-laing lamian nga putahe sa pagluto sa atong grow out nga mga hito. Tara! Sulod kita. Sa pagsugod na ako ini diri, wala pa ko kailaan ng African hito. Ang akong gibuhi diri tilapia gyud. 5 years ko nga nagtilapia, pero ang income niya tabla-tabla ra gyud tabla. Moto nga naka sigog tanaw sa YouTube unsa pay maayo na kong buhaton.
dito ko nakakuha idea sa hito. So mo to nga nanawag ko kay Ritos, nag-order ko og 1,000 heads sa fingerling. So mo to akong sinugdanan 1,000. Nya atong 1,000 nabuhi na ko ato kay basta beginners ka lisod yun. So ang nabuhi na ko ato siguro mga 200 pieces. So dapat unta sa imong makuha 70% ang imong buhian na ginansya na kayo ta. Muna akong Hito. ang iyang lawas pataas, ang babay palingin ang lawas. So bisan pa o dili na mo na siya hayangon kung maanad na ka, makabalo na ka sa babay o laki. So kinalan duha ang maghawid, kinalan maglingkod kay apil tiil ana imong ipugong kay kusgan kayo siya. Mo ni ang pag-ila sa lalaking hito na siya ay murag sili o nga nagatunga sa iyang pusod. O ang babae wala gyoy ingani. So kung naingani laki unya. Ug sa atong pagkuha sa tistis ato ning ablihan, wag ilain pamaagi gyud. Patay gid ang laki. Kaduha. Dili pwede maglab. Mag one piece. Nara sa iyang kilid. Kita na to. Kay kwaon ang tistis. Na ang tistis oh. Mo ni dirigikan ang similya sa hito. Sa isa ka laki, duha ka bukyan tistis. Nara mo ni ang tistis. Dirigikan ang similya. Napoy panahon nga wala na ay laki nga walay itlog. Mo ni siya atong gamiton para mapertil ang itlog sa babae nga atong kwaon. Hugasan na siya, kuhaan sa mga dugo. Kaya kung musagol ang dugo sa itlog, mo na hinungdan nga mubaog. Dili siya mupusa ang itlog. Kuhaan ni siya sa mga kining mga wagyoy labot. Labi na nining dugo. Hugasan gid siya maayo nga walay dugo nga maapil. Kuhaan og pituitary gland nga makuha nato na siya sa utok sa laki. Hugasan na siya, kuhaan sa mga dugo, kuhaan ni siya sa mga kining mga wagyoy labot. Labi na nining dugo. Mo ni ang pag-ila sa babae hito na siya ay murag tunga sa iyang pusod. O ang babae wala ingani ni. So kung naingan ni babae palingin ang lawas. Mundag ko magining babae kay imo ko nang sigig bahugan. So mga ka-agri friends, so ang atong buhaton karon mo ang pag-inject og pituitary gland nga makuha nato na siya sa utok sa laki. So inag-inject na to
ay inyo ning makita ning iyang silik diri nga naa sa likod. Mag ano mo og 1 inch lang ana. 1 inch gikan sa silik niya, diri dayon mo mag-inject. Nya inyo sana siyang hilot-hiloton, hilot-hilot. Hilot-hilot niya pagkahuman, inject ko na yon. Pagka umago ng inject, hiluto na po siya o utro. O niya, pagka uman, mag-imo din ng orasang 12 hours. Pagka uman sa 12 hours, imo na siyang i-induce. The next morning. Ang isa ka babae nga breeder, ang ingon sa nakauna, muhat sila og tag 80,000. Pero sa ako ang experience, 10,000 malipay na ko ana. Wala ko nang nangandoy ko anang daghan kaayo, pero wala ko sukad na kaagi nga ingana pa. O nya, ang ingon sa Bipar, ang sa Bipar kay study man sila, 40,000 to 60,000 ang isa ka bay. Pero dili na siya mabuhi tanan ha. Kay makita nyo ng gagmay diyaw. Dili pa sa gamay pa lang siya, critical kaayo ang kan sa ano mga 2 weeks. Critical kaayo na diya sila mga matay. Yang pagkahuman na magkinananay din sila. Carnivorous mong good ning kwan. Pagkahuman og inject, ilain gid nimo tong mga na-injikan. Kay wild naman kayo na sila, magpuyo ra gid ang uban magpuyo. Dunay duha ka karakter nga ato makita sa ila kanang magpuyo or wild kaayo. So ato gid silang ilain ang mga mga babae. Kay ang mga laki pud ilain pud nato, kay ang mga laki manggod mulukso. So kinahanglan tabunan, pero kini sila mga babae dili na siya mulukso. So after 12 hours atong hulaton, so kami mag-inject ni diri og alas 8 sa gabi ipapahulay siya diri 3 ka adlaw. Dili siya pwede isagol dito sa dagan kay bugnoon man siya. Nga bugnoon siya, di siya makasukol kay luya. So mamatay gyud siya. So ang among gabuhaton naami gagmay dito nga panto sa likod. Dito na mo sila buhian nga dili gid sila masagol. Ang sunod na ito pagkabuhaton mga ka-agri friends nga inig kahuman na ito pulikta sa itlog, ato siyang butangan o kiting 0.9 nga sodium para matapok na to siya. Pagkahuman ang iyang tistis, ato na siyang gunting-guntingon para isagol na to sa itlog. Kining tistis nga itong gikuha sa laki, ato na siyang guntingon para mo makuha na to ang iyang kanang ano siya kanang binhi man sa laki ang naadiri para ma-fertile ang atong itlog. Dili gid ni siya pwede magdugay nga imong i-stock. Imo gina siyang dinalian gid ang trabaho mo nang dili pwede ka nga magpaanak o daghan kaayo. Or kung magpaanak mag-induce kag itlog nga daghan, imo na siyang i-by batch gina siya. Mo na siya ang mo fertile sa atong egg. Kung wala ni siya, kanang itlog bali wala po na siya, wala na siya ang sa kuan, ang sa Bipar, ang ilang giingon 1:1. Sa akong experience, isang paglima ka breeder kay ato bangong ginaanuhan ang laki. Ang laki magud makurot. Sa akong experience, ang 5 ka buok tulo ra gid akong ibutang. Ini kahuman na to kuha sa testis na gunting-munting na nato, ato siyang saluron sa screen para dili siya masagol sa itlog tong atong mga ginunting. Para atong mapugaan o maayo. Kung walay screen, pwede ra gud sa nina. O pwede ra katong mga nipis, mga stocking. Among gigamit stocking kay ano kaayo siya, molusot gid siya. Okay ra gid na siya bisag kung salay na sa ato ang kuan basta ato siyang mapugaan. Pagkahuman na to nga mapugaan na siya,
ato siyang i-fertilize nato, pinaagi pagbutang nato og tubig nga kining iyang makuanan. Ato mutangan og tubig nga dili chlorinated. Pagka human atong tubig, bantayan gid nato siya 2 minutes ra gyud siya. Ana nga na tubig. Pagbutang nato og tubig, dapat within 2 minutes ato na siyang mabutang sa screen nga iyang dito na siya ma-hatch. Pagka human ninyo og butang sa tubig, inyong iyabura pud ang tubig pag-utro. Inyong iyabo ang utro tong inyong gibutang para makuha tong mga dili maayo nga nasa ibabaw. Ayaw din niya i-apil ang itlog. Kay naaman ay bugas pa na tibalik. Kinamoto na pagbutang. Ayaw na itong balihi-balihibo kay dugay. Panikamutan na ito nga makatag ug maayo ang itlog. Nga dili magsapaw-sapaw. Kaya kung magsapaw-sapaw siya, wala siya ay oxygen nga mo sulod. Ug dili siya ma-hatch. Ang gilaw mo sa tubig, 6 inches ang tubig. Kunya kining dapat 2 inches rin siya ikan sa babaw. Pero sa akong naobserbahan, dili na kayo na siya kanang critical nga kuan. Okay ra gina nga medyo magsipyat-sipyat mo diha pila ka inches. Ang temperature sa tubig nato dapat 27 paingon sa 30. Kunya diri sa Claveria moabot pi 22. Pag-abot og 20 ana critical na siya. Delikado na ang imong mga bisan katong nanga-hatch na. Pag-abot below 20. Pero nagya po yung mga pamaagi ana, mga DIY nga mga heater. Drum ra man nga dili gid siya dapat bugnaw. Delikado siya sa bugnaw bisan pagbuhi na. Mga ka-agri friends, kung wala mo'y ingani, pwede rin yung planggana. So pwede po na po ipakita sa inyo kung unsaon. Actually, nasa YouTube kung gusto mo mag-ingato ra inyong gustong buhaton. Pero limitado magugay ang planggana tungod kay gamay. O niya, ang purpose mo nato ini nga dili magsapaw-sapaw ang itlog. So kung katorang planggana, ang minimum mo nato kay 5,000 ra ang ma-hatch. Kinigod siya kay di man mo matagna kay moabot magud siya og 50,000 kung palangga kas Ginoo. Pero so katong planggana wala jud kay mahimo ato 5,000 ra gyud ang iyang capacity. So kung gusto kag kuan, daghanon nimo planggana. Mao ra man na siya. So pwede sa planggana, pwede gid siya ihatch sa planggana. Akong ibutangan og bato kay milabaw magud siya, milutaw ang screen. So dapat siya sa surface 2 inches tuwa dito ang screen. Pero kini atong tulikod mo tubo pa mangunin siya. So muna kini akong ibutangan og bato. So mo ni ang screen nga atong gigamit o kinahanglan nga sakto ang screen nga gamiton. Doon na may screen nga pino kaayo, pwede ra ang tila, pwede. Pero kung kini nga screen inikahat sa itlog, mga hulog sa ilalom. Ang katurang wa na hatch nga itlog maoro toy magpabilin kay muigo sila ini kay inig magud kag pino magud guys nga tanan kay delikado kung dili mga hulog ang na-hatch inigkuha nimo sa itlog mauban sila iniglabay nimo sa itlog kay after 24 hours hatch naman ni siya. Pero ako ang ilagi 24 hours pero sa akong yung ipaabot og 36 ang hanta. So 36 hours ko aya ko maghabwa sa screen sa mga itlog. Kay kung di po di mo na siya buhaon, imo ilang malimtan nakasulay na may pagkaugma atay tanan. Mapulyot man sila katong itlog nga nagkuan mubaho to. So mapulyot ang tubig, mga matay ang katong na-hatch. So pagka tanaw na nako nga na-hatch na kung daghan na ganigid kaayo, di na nako ipabot og 36 kinahanglan naa jud ka magbantay. Bantayan gid nato kay sayang ang atong kahago. Gibilaran ba nato anang gabi sa atong pag-inject. So kinahanglan nga makuha gid nato unsay gusto nato nga
mahitabo sa iya. Pero 24 hours na siya unta yun. Pero nagadepende manguna sa katugnaw, sa temperature sa lugar. Kaya kung init kayo ang panahon, 18 hours hats na siya. Pero pareha diri sa Claveria nga medyo tugnaw, muna nga ako yung ipaabot o 36. Kaysa 24 hours sa akong experience, wala pa gid siya na hats tanan. Lahi, daghan kay mig ma-harvest kung maabot siya og 36 hours. Pero kung init ang inyong lugar, okay ra gid 24. Kay mga sa 18 hours masugod naman siya ka. Ako si Donna Estribor, ang owner sa Donna's Garden. O diri sa Donna's Garden, pwede ninyo matilawan ang nagkalain-laing putahe sa hito. Labi na katong mga breeders na mo nga amo intang no, para makaproduce ni og daghan nga mga fingerling. So para mapuslan siya maayo, we studied a lot of mga menus, and one of them is ani ang kaning deep fried nga hito. O ang atong ingredients ani para sa atong deep fry, of course ang salt, tapos black pepper, and then for the coating, ang para siya crunchy or crispy pagkahuman og fry, kinahanglan nato isagol ang flour, crispy fry, a little of crispy fry para na-ay taste, no, na-apoy panimpla, kay asin lang man atong ibutang. And then ato pud siyang butangan og cornstarch, kay ang cornstarch ang mutabang pagpa-crispy gyud pag-ayo sa atong kaning deep fry nga hito, no. So i-mix lang siya og ayo, no. Kung i-mix pag-ayo ang atong coating nga mga powder. So kung ma-mix na siya og ayo, i-prepare nato ang hito. Actually ako naman yung slice ang uban, hiwaan nato siya diri dapit sa iyang buko-buko para mag-form siyang murag butterfly pagkaluto, no? And then maka-penetrate food pag-ayo ang kanang timpla and the coating mix para inigkaluto, mas tasty siya, mas delicious siya pag-ayo. And then mas crunchy food siya pag wala na ang nasulod food ang oil sa ilalom. So muna ni siya atong gitimpla diri, no, gitimpla na tong asin o kanang black pepper na powder. Then pagkahuman, i-coat nato siya diri sa atong coating mix. Coat lang gid og maayo until sa sulod para nga ano gid siya pag-ayo mo, crunchy siya inig kaluto, no? So then pag makaano na ta, ready na siya for frying. So i-on na nato ang stove kay para ato na siyang i-prito. So after coating all the hito, dapat younger siya, katong grown up lang, no, katong grow out the eye. Grow out ang tawag ni pastor aning mga dili katong dagko gid kay nga breeders kay lisod man siya
crispy fry. So, kani siya, ingani nga kadaka. Since init na kaayo ang oil, i-fry na nato ang atong mga coated nga mga grow out hito. So, ang akong ginahimo is, ako magisa ko og spices, bawang, sibuyas, o luya, tapos butangan na ako pag human og gisa, ibutang na ang fish, kanang mga i-slice na nga mga breeders, and then butangan siya og suka. Mura siya ipaksiw gamay. So, pag maka-steep na, makatuhok na ang atong suka, butangan na to siya og gata. Mahimo din siyang ginataan nga hito. Butang nato atong chili para mas lami man gud ang ginataan nga halang-halang, di ba? So butang nato siya og katong silikot. Dili katong Bisaya nga kuan, ali din. Then ato nang ibuubo ang ginataan, ang gata, no, para mas mulami pag yun siya. Nang igo lang siya tuhok. Okay, sige. So, Karon nasayra na ninyo ug unsay among product diri sa Donas Garden. Kung manginahanglan mo og hito fingerlings, ari lang mo diri kay andami kanunay sa pag-alagad. Among i-deliver. Dili na mo kinahanglan nga inyong pick-upon diri. pwede rin sa pick-upon. Pwede na po pick-upon. Aside sa fingerlings, kasi di ba, naapo tayo mga grow out. Naapoy grow out. Dahil kung gusto ninyo tilawan ang nagkalain-lain nga putahe, pag makabisita mo dire, lutuan na mo o ginataan nga hito, atong deep fry nga butterfly hito o ang atong grilled hito. Pwede nga kamo ang mo bingwit. You catch, kamo inyuhang kubit, lutuon na mo. So, makita ang atong Donas Garden diri sa Puro 4, Gumaod, Claveria, Misamis Oriental. Highway ra, dapto na sa highway. Daplin ragid kaayo sa kalsada. Dili man day sayon magbuhi og hito kuya say, pero sayon lang mukaon. Yes, labi na yung kaati manunan mali kaayo yung mga fingerlings sama sa pag-atiman ni Remark sa inyo, di ba? Ay,
Hito lang. Worth it manggid kaya siya Kuya Sai. Labi na gid kay siguro ka nga maka-income gid ka ani nga negosyo. Correct. Di ba daghan pud mo natunan ani nga episode mo Hug Your Friends? Kamu daghan ba pud mo natunan ani? Because this is our ating tanong of the episode. Nganong i-inject ang pituitary gland sa male nga hito dito sa female nga hito? PM has your answers, mga Hug Your Friends, and get a chance to win a rice cooker! Rice cooker na yan! Yes! Ato po i-announce ang winner sa ating tanong last episode. Our ating tanong for episode 2 is, unsay purpose sa turmeric nga isagol sa palapa? Ug winner ka, Ernieline Walo. Makanawag ka og rice cooker, Miss Ernieline. Congratulations! Muna mga Hug Your Friends, be an official participant. Watch till the end and like and share this post to be qualified aning ating tanong and the Oh My Gulay Find the Load. Kisa pa may muhatag sa inyo rice cooker o mug, diba? Sana all, guys! Mahilig ba mo sa kape? Yes, Kuya Sai. Kung pautanan niyo mo akong blood type kay coffee. Kung mahilig mo sa kape, mga coffee lovers out there, para sa ilo kani nga next episode. Kay usa ka beautiful episode ang atong ibida sunod, kauban sila Mr. Ray and Alexander Sumania sa Jamaican F&B Training Center sa Cagayan de Oro City. Reminders! Siguraduha nga registered participant ka. Kay only participants who are officially registered and who have registered before the streaming of the episode with complete requirements will receive our e-certificate for the episode. Be sure nga naka-fill out ka mo sa among official registration nga adunay 2 parts. Una, ang participant information sheet ug ang ikaduha, ang pre-test. Kini nga registration ug pre-test among ibutang sa usa ka link nga among i-post sa among Facebook page announcement 2 weeks before the streaming of our episode. Answer your pre-test honestly. Ayaw kahadlok ug masayop mga Hug Your Friends, kay diha na mo makita kung unsa inyong natun-an sa tibuok episode. But wait, there's more! Pagkahuman sa official streaming sa episode, aduna mi i-post nga link sa inyong post-test o participants' feedback sa description ani nga episode. Again mga Hug Your Friends, duha ka link ang inyong i-fill out. Ang first contains 2 parts, the registration form and the pre-test, nga inyong i-accomplish before ang streaming sa episode. Another link is for the post-test and participants' feedback. Only those participants who have registered before the streaming will receive a certificate of completion. All others nga mag-register after the live stream will only receive a certificate of participation.
This episode will be available in Spotify, YouTube, and TikTok very soon. And don't forget to follow and like us on Facebook, Instagram, Twitter, and our YouTube channel at ATI Northmid. This is Mark. And I am Angeli, the Ligon and Joss. This is Agistorya High sa ATI Webinar Series Season 5.